Uyon mo sa akong isulti nga kadaghanan nato kun dili manggani tanan dako na kaayog na gasto na kwarta, panahon diya sa pag hatag og atensyon ug paatiman sa atong mga buhok, no? Mura ba og kanang tinuod man gyud pod mura bag ang nagdala og kagwapo, kagwapa, kaanyag, kapiskay nato mao man ang atong buhok. Ang uban dili po dingon nga mo uyo ni ana kay naturally beautiful man gyud, no? Pero tinuod bitaw dako pug factor ang buhok nga kahatag og kanang unsa ni makadugang sa atong pagkagwapo, pagkagwapa. Muna nga ningkamot yun ta nga magwapo ang ato ang buhok. Sa mga advertisements karon diha sa mainstream media kanang sa TV, radio o kanang sa print, no? Og dili lang diha sa bisan sa social media karon, labi na gyud sa social media, no? So daghan kayo matag karon og unya makakita tag mga advertisement sa mga shampoo o ilahang mga sa panay uban sa ilang conditioner. Unya, doon ay mga hair care specialist nga nag-promote sa ilahang mga clinics. Ingon man, doon ay mga bagong mga modern procedure karon sa mga hair replacement, no? So daghan kayog mga ingon tag paagi aron gyud nga manindot ang ato ang buhok. Tuod man ang ato ang buhok mao gyud ni gitawag nga kanang indication pod sa ato ang health, no? Makasulti daw ta sa estado sa health sa usa ka tawo pinagi sa iyahang buhok. Panalitan. Kita mo ingon ani nga buhok, kaingon mo, padre, mura og kanang stressful yun siguro kay ni iyang kinabuhi. No? Kay mo may ingon pod sa mga eksperto nga usa sa mga hinungdan sa kanang grabe ang mga falling hair, no? Kana lagi daw grabe stress giatubang sa kinabuhi. Pero dili man lang pud na do na may hereditary. Unya do na poy gitawag nga hormonal changes, no? Sa mga lalaki kanang gitawag nga pag-decrease sa testosterone, no? Nga hormone. So dagha po mga factor. Although ako di man hereditary kaya ako ang papa bisan namatay to baga pa mangyapon to buhok. Siguro stress gyud, no? Tana po siguro mo may stress pa din ng mga pari, father. Secret na lang na, no? So muna yung mga inguntag mga factors. Makaingon lagi ta nga sa buhok pa lang daw makaingon ta sa kanang unsa ang state of health sa tao. Pero kita gani ka og kanang nindot kay buhok, baga kaayo, makaingon ta nga nindot yun siguro ni iyahang ingon tag iyahang health, no, iyang panglawas. Gawas pod may gyud siguro ni siya mo manage og stress, no? Kay maayo man kayo iyang buhok. Baga pa kayo, gabay pa kayo uban, bisan gani sa iyahang edad, no? So mga igsuon kita, gusto ta og kanang long, shiny, silky and smooth hair. Mo na siguro ang ato ang gusto nga makabuot. At tinuod lang ako dako na bitaw pug ko gasto ani. Pero nahimuot ko sa usa ka pari nga gitambagan ko. Insya nga usa na lang gyud kinahanglan nimo ana. Kung sa man, siya dawato na lang nimo nga mao na lang gyud na. Siguro murag diha na gyud pug ko paingon, no? Acceptance na lang gyud padulong, no? Pero mga igsuon, samtang kita usahay na preoccupied ta sa ato ang pag-maintain o pag naatay nindot nga buhok. Ang atong Ginoo sayod niini. Nasayod siya nga kabahin ni sa ato ang ingon tag preoccupations or mga concerns. Nadungog nato diha sa atong ebanghelyo karon. Mga igsuon, ani ana kita matud pa sa ikakatluan og tulo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Unsay pasabot niini? Sunod Domingo ato nang sa ulogon ang solemnidad sa Kristong Hari, no? Si Jesus ang Kristong Hari, no? Hari sa tibuok kalibutan. Sa ato pa human na gyud ang
usa ka karaan, usa ka tuig nga liturhikal nga kalendaryo sa kalibutan. O nga duwa ka Domingo na lang gikan karon, magsaulog na punta sa bag-ong panahon sa simbahan nga mao ang Adbyento. Mao nga di na ta matingala karon nga sukad pa last Sunday nga naghisgot na ang atong mga basahon mahitungod sa katapusan sa panahon. Ug sa atong ebanghelyo, atong nadungog nga ang atong Ginoo nanagna. He prophesied. What about ang iyahang, sa may unod sa iyahang pagpanagna? Matod pa niya, matod sa Ebanghelyo ni San Lucas, nga ang mga tao, pagsulod nila sa templo sa Jerusalem, grabe ilang pagdayig. Muraba o kanang, siguro uban nila, dili kanunay nga gasulod yun, o dunay oportunidad nga mosulod sa templo. Apan sa ilahang pagsulod, sa mga tinunan sa atong Ginoo, labihan yun nilang katingala, na amaze yun sila kayo nga ani dining sulod sa templo, astang nindota. Apan ang pulong sa atong Ginoo murabaog kanang nagpasabot og kanang antithesis bitaw, no? Murabag anticlimactic kayo. Nalami na unta kayo ilang gibati, ngayon ani kanindot. Apan ang atong Ginoo di maningon kay kuan siya kanang sa killjoy siya. Pero panagna matud pa niya kining inyong mga nakita karon. Bisag unsa pa na kanindot, moabot ang adlaw, moabot ang panahon nga bisan usa ka bato wala na niini nga magbarog. Muna ang iyahang pagprophesy, yang pagpanagna. By the way, by the year 70 AD, no? 70 AD na tinuod ang iyahang panagna, no? Nahugno gyud ang templo. Okay? So, di ta makaingon nga lagi nigba ba ang ato ang Ginoo si Jesus perting kalakaw ba? No. Kita nato nga ang kabahin sa iyang gahom isip Ginoo is nakita niya ang umaabot, no? The future. And that is the future. There is destruction. Ug mao na ang ato ang nadungog karon nga gani matud pa niya moabot ang panahon nga daghan ang muingon, no? Ang mga magtutudlo ko, no? Mga preachers nga muingon, ako ni, o ani-ana ang panahon. Matod pa sa atong Ginoo, ayaw mo og tuo-tuo ni anang mga butanga. Apan dili lang na mao ang mahitabo sa katapusan sa panahon, doon na usab mga makalilisang nga mga panghitabo, no? Gamay lang ng istorya sa linog, sa mga dalan, no? Kanang pestilence ug uban pa mga kagutom. And then dunay mga kagubot, gubat sa mga nasod, batok sa nasod, gingharian, batok sa gingharian. Pagkatapos aniana, matud pa sa atong Ginoo, ayaw kamo kahadlok, ayaw kamo kabalaka. Atong hisgutan na mga igsuon, nganong isulti mo na sa atong Ginoo nga linog pa lang gani, kinsa may di mabalaka? No? Pandemic pa lang gani, hadlok naman gani kaayo ta. Sayon lang ba nang iyang giingon nga ayaw kamog kabalaka, ayaw kamog kahadlok? Okay? So munang ikaduha, ang ikatulo matod pa, una ni mahitabo ang tanan, kamo, he was addressing this sa iyahang mga tinunan, iyang mga sumusunod, kanatong tanan. Matod pa niya, sa katapusan sa panahon, no? Daghan ang maglagot ninyo. So maybe in the coming of age, ang gubat, no, dili na siguro mga nuclear warheads, no, dili na siguro ng mga warplanes, dili na siguro. It is going to be a war about religion. Iyan ang gipanagna, no? So matud pa niya, tungod sa iyang pangalan, tungod sa iyang ngalan, taralon ta, lutuson. Apan matud pa niya, ayaw gyapon kabalaka, ayaw gyapon kahadlok, tungod kay ang kinaadman magagikan sa Espiritu Santo. Di na ganita daw taangay nga mag-andam kung sa atong isulti, no? Kay tagaan kita kung unsa atong isulti nga ang atong kaaway dili makalupig sa atong mga arguments. Dili gani makapahimakak sa ato ang mga arguments. Mga igsuon, nakita nato
nga ang atong Ginoo sa iyahang pagkahibalo nga kita concern sa ato ang health, concern sa ato ang mga buhok. Murag gusto siya moingon nga aron maatiman ning tanan ang inyuhang panglawas, maayong panlawas ug mga nga makita diya sa maayo nga buhok. Then you go to the roots. You go to the roots. Dili kay matagkaron og unya kung unsay naa diha atong i-apply dayon sa ato ang buhok. Dili kay matagkaron og unya kung atong madunggan diha inom dayon ta og mga supplement nga mga kanunon, no? Food supplement. Okay ra man pud na. I am not against that. Pero as if our Lord who knows everything, no? Klaro kayo. You go to the roots, no? Nga it is about our disposition. Disposition. Mao gani na nga sayop man ang pangutana sa mga tinun-an nga ingon niya kanus man ni mahitabo unsa may mga timailhan. Nakabantay ta nga ang pagtubag sa atong Ginoo dili directly nga iyang gitubag. Hinuon ihatag siya og sakto nga mga pamatasan o attitude aron nga moabot ng panahon dili ta mahadlok, dili ta mabalaka. Munang giingon niya, ayaw dayon ka mugtuo, ayaw dayon ka mo kahadlok o kabalaka, unya tinuod nga ang espiritu mo ay mohatag og kinaadman aron nga kita makatubag sa atong mga kaaway. So our Lord is simply trying to tell us, no? Gusto ta niya nga mawala ang ato ang mga kabalaka nga mao hinungdan sa ato ang stress. Ug ma-stress ta, it will take toll on our health, no? Mao na hinungdan nga daghan tag sakit. It is stress. Doon ako'y higala atong una, bata pa ko, apan siya retired na, kapin 70 na siya at that time. And then he suffered from stroke. Unya, ang usa sa mga na-damage sa iyahang stroke, kining iyahang boses. May istorya siya, hagulo ka nang sa gana. Mura bitaw og kanang muhunghong na lang, ingon ana ang iyahang sinultian. Minaw ko sa iyaha, nga naman, kay naka-recover siya sa iyahang gamay nga paralysis. Pero ang iyang stroke sa boses niya, di nagyug kaayo ingon nga maayo ingon ana. Pero matud pa niya, yun siya nga, Van, abi nimo nga nung naingon ani ko, nakabalik ko sa ako ang lawas karon. Tungod kay nakarealize gyud ko nga ang number one factor cause sa sakit sa tawo mao ang stress. Stress. Mga igsuon, ang stress di gyud nato na malikayan. Mahitabo gyud na kanunay, no? Matag karon og unya. It is how we manage the stress. Kung giunsa nato pagdala ang atong kaugalingon batok sa stress, mao nay labing importante. Muna ang tambag sa atong Ginoo karon, no? So, matud pa niya kini akong higala ang iyang gibuhat, iyaha yung gihimo nga expert, nahimo siyang hawod sa kanang body prayer, no? Maybe you are not familiar with that kanang shibashi bitaw, shibashi diya sila sa Magsaysay Park kani adto, nga daghan pang mga uban niya parehag edad, no? Mga tigulang nya siya karon hantod nga siya nay master, siya nay leader. Samtang na mga gestures, the mind is there to pray, no? Gawas pa sa iyahang kanunay nga pag-ampo sa simbahan kay active man pod siya isip lay minister, no? Sa parokya sa St. Jude. Dito na ako mas na-realize na ako. You see, it is about our disposition. Ug muna ang gusto sa Ginoo. Mga igsuon, di na sayon, no? Lisod kay na. Apan napuno na ta sa assurance, no? Napuno na ta sa assurance. Diya sa unang pagbasa, klaro kayo sa panagna ni Propeta Malakay nga matud pa moabot ang adlaw, no? By the way, kining adlaw nga gistorya diri ni Propeta Malakay, dili ni ingon ka Sunday, Monday, no. It is very symbolic. Unsa ning adlaw? Adlaw God, sun, no? The day will come. And what is this sun? Kahayag. Meaning ang presensya sa Ginoo. Ang presensya sa Ginoo nga mo batok sa mga dautan ug sa katapusan ang iyang hustisya
mao ang mopatigbabaw sa tanan, no? So kita naman gyud tay mga kabalaka, no? Every now and then. But let us put our hope in the words of the prophet. Moabot gyud ang Ginoo. In fact, He is among us, no? He is among us. Ug taliwala man sa ato ang mga kabalaka, kay normal man lagi na, siguro the best way, the best attitude, matod pa ni San Pablo diya sa unang pagbasa, matod pa niya, dili magtinapulan. Work, no? Trabaho in a creative way. Nganong nasulti man ni San Pablo sa ato ang ikaduhang pagbasa, tungod manggod kay ang mga taga Tesalonica kaniadto nga mga Kristiyanos, sa pagkabalo nila nga moabot ang Ginoo pag-usab, no? Dayon, second coming, abi nila og kanang dali-dali nga moabot dayon ang second coming. Munang uban nila, moingon na lang nga apaaboton na lang nato to sa pa may rason nga magtrabaho ta. Na total moabot man kaha. And they were very very hopeful nga moabot dayon pagbalik ang Ginoo. Apan gani hantod karon wa pa man gyapon balik ang Ginoo, no? Mao na nga matud pa ni San Pablo, no? Buluyagon kaayo mo, salawayon kaayo, uban ninyo mukaon lang apan wala mo trabaho. But the best disposition matud pa, samtang nga nagpabilin ang ato ang pagtuo, lig-on nga pagtuo diha sa Ginoo is kanunay pata nga magtrabaho adlaw-adlaw. Matud pa, dili magtinapulan. No? Klaro kayo ang iyahang pahimangno kanatong tanan. So mga igsoon, maingon ta kaganina, o di man yun na sayo ng giingon sa atong Ginoo nga ayaw tuo-tuo, ayaw kabalaka, ang iyahang kinaadman, ihatag nato, di na siya sayon. Apan I think, kini nindot kayo nga to ang pamalandungan. Sa tanang panghitabo sa kalibutan, nasayod ang Ginoo. Sa tanang panghitabo sa kalibutan, sa tibuok sa kasaysayan niini, nahitabo kini diha sa kamot sa atong Ginoo. Amen.